daw kamarisyo han mga istihanon ulitaw daraga lagas bata magpakisasayamon tukar nga aminudo ayon hitun sa marnon narayhak ang kadaman pagka maubay na pagkito haislahan sama dapit hasinirangan sayaw nga aminudo makaruruyag kay ginadalahan ayon nga sarayawon ni mayor ngan kongresman damo permi andala salit bilip at tungkadaman natikang hakan abet natha Dolores uras artetse ipapatkap san hulyan sulat burungan ug anyo rinte mas luksan Policarpo ngan MacArthur Salcedo may dulong balangkayan upon ang bungtuhan Hernani sugad man ang Hipurlos upon ang bungtuhan Kinapundan pati ang balanhiga girit suhabong tuhan lawaan may duha pang abungto di ko hinga nga limtan mahusay na Mercedes ug dako nga bungtuhan giwan ang mga istihanon kamapainugsanon hingyap ang kamurayaw magtawa-tawa diri madungtanon piling ang kalipayan sugad man karisyuhan sayaw nga aminudo ayunhan mga istihanon. Natikang hakan abet natha Dolores uras artitse ipapatak san hulyan sulat burunggan ug anyo rinte mas luksan Policarpo ngan MacArthur Salcedo may dulong balangkayan upot ang bungtuhan Hernani sugad man ang Hipurlos upot ang bungtuhan Kinapundan pati ang balanhiga dirit suhabong tuhan lawaan may duha pang abungto di ko hinga nga limtan mahusay nga Mercedes ug dako nga bungtuhan giwan ang mga taga-isti maghiyom-hiyom permi bisan may da problema mga hitsura magtawa-tawa haros mga maghusay ang imo makikitan ang mga istihanon puros tuhay ngan buutan natikang hakan abit natha Dolores uras artitse ipapatkap san hulyan sulat kurungan ug anyo rinte mas luksan Policarpo ngan MacArthur Salcedo may dulong balangkayan upot ang bungtuhan Hernani sugad man ang Hipurlos upot ang bungtuhan Kinapundan pati ang balanhiga dirit suhabong tuhan lawaan may duha pang abungto di ko hinga nga limtan mahusay nga Mercedes ug dako nga bungtuhan giwan ang nga tanan nga bungto nga akpinan nga ranan sakop inihan samar di dapit hasinirangan ang nga tanan nga bungto nga akpinan nga ranan sakop inihan samar di dapit hasinirangan ang mga istihanon tagusyadungan bungto.